Kay holiday man karong adlawa, ubay-ubay ang anak karon sa mga public beaches ug nagbanding uban silang pamilya sa Lapu-Lapu City, Bisan kun mga ligo sa dagat. Gikinahanglan gyapong mag-face mask. Si Luan meron din sa report. Sayong mipakita ang bidlisiw sa adlaw. Busa perfect kayo kini sa matag pamilya nga nagbanding karong adlawa kay holiday. Dinhi sa Mar Beach, Lapu-Lapu, naabtan namo kining magpamilya nga nangaligo sa dagat. Enjoy kaayo, ilabi na ang mga chikiting nga nagtampisaw sa dagat. Usa sa naabtan namo ang pamilyang Kantilyep. Nindot kay sa una kanang sa bata ka mabilim kinaham nga mangiligog dagat. Karon na-enjoy man pud mi bisag kanang dili kayo taob. Aminado ang ilang inahan nga si Nancy nga risgo ang pagawa samtang anaa pa ang pandemic. Gani bisan anaa sa dagat, dala nila ang ilang mga face mask. Ingon kay ko nga kanang unsa man ta magmask tanin siya dili pud unti maligo man magmask dili mutong mask pag-abot na diri niya nangaon pa man mi. Sama sa Banay Kantilyep, sa dagat usab nagsaulog sa birthday sa usa sa ilang mga anak. Aminado silang dili komportable ang kanunay pagsulubog face mask, ilabi na kung mga ligo sa dagat. Dili ra kay lisod man pero ay humana na mog ligo amo na lay balik. Kay magbas man ya ko tubig. Matangtang mas basa. Balik na sag. Nagabot dagat ang tao, nagabot. Tao na sag. Gipasabot ni Najel Banasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga bisan pa man kun ubos na sa MGCQ ang dakbayan, gidid-an gihapon ang mga nanag-edad og 21 anyos paubos ug mga senior citizens nga manggawas apan giluag-luagan lang nila kini alang sa mga upunganon nga mga ligo sa dagat uban ang ilang pamilya basta kanunay lang magsulubog face mask ug motuman sa ubang mga health protocols. What we're doing is calculated risk. Third, we are studying the current situation, right? I was there monitoring, kunya naghimo pa mi og mga rules because this is new, right? Wa man nato ni maagi. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.